So what's up mga kiyuks, this is Yukay Ryan Bags. Today's vlog or episode guys, yung muna to content si NTBT. Kaya man dyan ko'y lain na content, ko'y lain na vlog, nabitaw. So karon auto karon mga kayoks atong i-vlog si NTBT. Hi te. Kugihan gigan ni NTBT oy. Wala taon siya ikatabang, siya ra isa. Solo yarn. Mga kabo na mga puti. Mga nga, loy taon kay NTBT, way katabang. Maluoy ka Jessica Soho. Maluoy ka Ma'am Jessica Soho. Kinsa man tanan sa nina te? Kinsa man tanan sa nina? Ay mara na tanan. Ay napod sa mga apo. Ha? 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 Kayo kay ni abot na iyang apo, ni si Inday. Maayo kay nitabang kasi mong lula day. Ang was-was na siya NTBT. Oh ya pa nga tayo. Awan mo na di pa. May nanayad day hala. Buba po sa wala dito pigron. Nanay lang. Nayo lamang ko na pagpati man. Bulhot day. Sige na. Saan si Inday? Allergy mga kamera si Inday. May pan-TV. Wala pa. Buyag. Kung iba, Kung ipa daw day. ang kaleng. Ulan noong labam ko ka. Labang kita. Anak dyan ang guwapa te no. Ang laba dyan te. Tapos na ba ko rayan na? Kaya na te. Laban. Laban yun. Laban. Lah. Kasi nga nawag. Alay mga pa mo char. Nawag te. Ay. Dili. Si Kwanto ay si Lakwig mong guro to. Nawag mo naman labang. Lumba ko na sila tawag mo. Nagpaaso lagi sila hadto te. Nag-uling na sila siya. Nag-uling din na sila di ay. Kaman si Inday tinilakaw na. Anak ka te? Wala taon. Ang taon? Taon. Nung pod to imong mga apo, gibiyaan na pod ka. Naman na si NTBT, finish na. Ayan tayo. Tabangi si Ma'am si NTBT, Ma'am Jessica Soho. Unta ma-viral ni si NTBT. Go home na NTBT. Iti. Saan eh? San Marino na sa Guerrillo. Tapos Palmolive.
karon mga kayoks, sugo ta antibiti. Madto sa tani, mupalit. Sugo tang madam antibiti. Ayo. Palit ko te. Palit kog Palmolive og kuan San Marino. Palit kog Palmolive sauce. Og San Marino na sa grilyo. Ilang kuan San Marino? 2. Karon guys, kapalit na ko sa gisugo ng TBT. Sa TBT. Ay, tapo kayo. Ulan mo sa mga dari guys. Kate oh. Madam. Gema ka te? Gema ka? Ha? Pag binuangit. Vlog man itin so ma-post na po sa YouTube at yan makita na po sa YouTube. Ay lang yung Karon guys, allergic kasi antibiti sa camera. Ma! Ano sila? Gahuling. Kakuan, lulabite ni mo. Nag-vlog pa man ko. Lagi di ka to. Hi guys! Wow! Ay bolhot. Tala, taas na lagi mong hair hot. Tapos na pwede. Di man ko magpapatol, magpataas man pud ko. Alam mo, taas ginig ayo hot, hindi ko magpaputol hot. Gaunsam sila anak hot. Uling. Uling yun na. Uling yun sila. Ay, magagaling ka sa mangga po. Tunsan ako sa antibiti. Kani akong gigamit na camera guys. Ka-antibiti ni, dili na kuha. Nangulos ra ko para lang maka-vlog. Mabalik sa tani Madam Bets. kapul Okay, para ma buangagap na. Basta pa iro oh. Nigir. Nigir mo ka og papel. Nagwa man sa moda mong erote. Kay nakasala man. Nakasala. Kasalaman. Pangaamang mga papel. Pangawang kuan libro. Oh, ang naong oh. Di lagi siya mo sugot. Sugot. Ang oy. Siya di lagi Bawgan ni pwede. mama. Kaya kasabaan ko. Bawgan ni Bawgan ni ka. mama niya. Gamay nang gikaon kay kabulo mo siyang nakasala siya. Ikaw ba siya nili ato ganiya? Gamay ra kang gikaon ning luod. Lumod ka. Gabi kusog yung kaon. Basta na isudan, ha? Turo, ibutang na ko. Doon na to. Sakit akong likod. Gabi hiday. Ibutang. Makasabot ko din ni Hero basta ko kanang kasabaan. Diara ko. Katong kuan lagi ng mga Siki Herbiners. Katawanan kayo te. Magpipilipilis dagat at kita ka. Ha? Kita ka. O kita ko. Mura kag kuan kanang sirena sa dagat eh.
Mermaid. Antay ni. Ora to kung ma-i-vlog mga kayukay. Ayaw mo kalimot og subscribe, like, and share. And also click the notification bell para updated mo sa mga uban ako na video. Ug maura to ang tingtanan. Thanks for watching. Ambot ni mo. Thanks for watching my vlog. Watching. Watching. Watching.